Mubo kay nga tao pero di basta-basta talent ni tanawa ang iyang ipatungan. Tungod sa iyang kagamay ni patong na sa Arnula ba na o kaang tanawan niyo. Ang uban wa gid ni patong o kataas kay sila. Akong ipaila-ila sa inyo akong idol nga si Mitch Rivera. Kung gipangutana siya ganina kung pila ang iyang height niingon siya sa kwa 5'3" ra kudol. Tanawan ninyo ang bakbakanay sa Bukidnon ug sa General Santos City, Mitch Rivera. Ug si Ray Ray Bait It, Pride of Bukidnon. Ug din hidol whole shot yun si Mitch Rivera gisundan dayon ni Ray Ray Bait It sa Lantapan Bukidnon. Ug basin makapangutana mo dol nganong ingon ko nga idol nako ni tungod sa iyang height dol nga 5'3" unya mosakay din ka sa imong kabadyo nga 450 di na basta-basta dol. Nagkadugay dol nagkalayo na gyud si Ray Ray Bait It mao nga ang kini nga round ni daog gyud ani si Mitch Rivera. Og din hinatadol sa second round di gina mahimo kung walay round girl mao na ni ang round 2 nga bakbaka na. Busog na busog. Oo na busog. Mama kay gamay ba yan? Jimmy lives. Bilagi makaina. Haro ni number na. Wow, excellent regala. Kung ato makita dol ni whole shot gyapon si Mitchelin Rivera ang small bacteria ball ng Jinsan. Mao ni ang gamay tao dol nga mukukod-kukod ni Idol Bornok Mangusong.
Ug dinhi idol sa ikaduhang nga round, nagkanaman namin yung kalayo ang atong idol nga si Idol Ray Ray Bite It ng Lantapan, Bukidnon. Ug dinhi idol sa ikaduhang higayon, nakadaog na pod si Mitch Rivera. Dinhi na ta sa final round dol, dinhi makita na to ang katag sa mga rider kung kinsa gyud ang mga pinakagahi ug pinakabagtik nga nidayo dinhi sa Quezon, Bukidnon. Bakbakanay na. Ato nakita dol nga ni Holset unta si Mitch Rivera pero ni inner din siya. Maong nakalusot dayon si Idol Ray Ray Bite It ng Lantapan, Bukidnon. Nindot kini nga bakbakan idol, bartubar gid ni. Natawag ninyo inighuman ani, di ba? Nindot kayo ang ilahang bakbakanay. Dinhi dol ato makita nga tensyonado kayo si Ray Ray Bite It kay nasa yang likod dili gyud mo bulag sa iya, nasa yang likod si Miss Rivera nagsunod permente.
Ug dinhi ato makita nga nagkaanam-anam gyud kalayo si Ray Bait-It. Ug dinhi ang nakadaog gyud si Miss Rivera ng General Santos City. Grabe! Ug dinhi gyud ko giganahan ani nga part kanang gitawag siya kay kini nga rider ipataod ang plug nga siya gid ang nakadaog aron libot sa palibot ang katong racing plug itaod sa iyahang likod pero dili gid siya nagpasabot nga humble kining tawhana. Dili siya gusto nga hubuon ang helmet ipakita ang iyang naong nga siya gid ang makadaog. Pero sa akong tanaw mas nakadaog yun siya ning iyahang palalabo. Wagod sa gakos pa lang daog na. Maong idol, congrats sa imo ha.